Pang Moises, unsa mag yung adlaw ta exact day nga maato tag menteryo? November 1, All Saints Day or November 2, All Souls Day? Sa pagsabot na ko ng All Saints Day o All Souls Day, kanang pitsa uno, All Saints Day man ang tawag ana sa kasagaran. Sa akong paghunahuna, sa akong pagsabot kana ng mga kaluluwa or mga kalag nga mga balaan kay saints man, mga balaan. Unya kanang All Souls Day para po na sa mga kalag nga dili sila mga nakaila sa Ginoo, kay souls diretso raman kalag diretso wala may saints. Lahi man ang All Saints ug lahi po ng All Souls. Oh. So sa akong pagsabot ana, kung moadto ka sa pitsa uno sa menteryo alang sa pagduaw sa imong mga kaliwatan nga mingpanaw na, so naara po na sa imong desisyon, pwede ka sa pitsa uno, pwede po ka sa pitsa dos. Wala nagpasabot na nga kung bata ba ang imong kaliwat nga imong adtuon pitsa uno ka, or kanang dako bang namatay bang imong duaon pitsa dos ba. Depende na kung asa ang imong kanang lugar nimo nga panahon nga moadto ka dito sa menteryo. Kay alang po na siya sa paghandom po sa imong mga kaliwatan nga mingpanaw na po. Kana lang ako ang komento mahitong All Saints Day at saka All Souls Day.